Straight to the point. Now, atong balikan kang Presidente Duterte o kini kang VP Sara unya ang hearing atong i-replay karon tong taon. Atong analyze og maayo ha. Ang gigamit para ba tanaw ha, ang ila may gala mga sinultian piting lisura kay mga friends man ng mga sinultian day. Unya kini ni ang ilang gigamit pod nga speech translator device British English. Bantay mo? British English mo nang medyo hagipot gyud man kung ingon. Ang mga Pilipinong naminaw na natudaan ron, mingon gusla nga binuang gyud nga imong gitugyan ang usa ka Filipino citizen pagpahukom sa mga huwis nga di gani ka maong mo in English. Sa mga huwis nga wa kasabot unsay history sa Pilipinas, wa kasabot unsay culture sa mga Pilipino, ug wa kasabot unsay tinuod nga problema sa Pilipinas ug unsay sitwasyon sa Pilipinas. Nang dili ka mo surrender sa imong citizen, questionable na napita mga kagalaan. Pero sige lang ha, tanawa. Imagine ka di ka kuan ana. Ang mga Pilipino nagtanaw na to, simple naman kayo. Imong itugyan sa Duterte, pahukman nimo ang mga klase ha? Ha? May manog amateur singing contest na? Anong totoo? Ang ilang gigamit nga speech translator device, kada bang ilang mga headphone, inexulte French, magawas ang translate ng English. O ang English pod, translate pod og French sa ilang sultian para magkasinabtanay. Pero naaman na yung mga, ang language barrier ng gudaan. Could you just imagine that? Ang mga Pilipino nagtanaw mo ingong gisna binuang gini. Ang language barrier lang daan. Yet, kiman mismo gani ka na nag-translate, doon na may mga kakulian, magkakakuan yun sa exact nga mga words siya, na may kakulian yun. Tanaw ha, di usa kahigayon gani inumdum ko. Akong gitawag akong staff. Oy, inumdum mo daiken. Kato sa unang nagtawag ko isama ko gitawag dili nga klaruhan ang atong post nganong ang in English ang kadimao grammatically correct arong. Gitubag ko nga oy hala to ni. Dili na kuan automatic translate ang Facebook. Iko mao ba? Si ikuan na kay naglagot ko nasuko ko kay wa mamaon pagka-post pero dito gitubag ko sa akong mga kunya. Dili na ang Facebook man ikalit nang ugwan. Pataka-taka lang ng English. Sumoto nga, ikuan sa ko, sige. Kana na ang ikuan na Bisaya lang atong post kay atong mga listeners, mga followers na to tanan, makasabot tanan ba? Bisaya lang ang ano na, natingala ko, in English man niya, pagtanong grammar, di ba mao? Iko, tawagan ako nga, kuan na nga mamam ka di mao na, ayaw lagi in English mo. Bisaya na kay ngato, dili man ni pagkuan nga to nga pag-express man ni. Di man ni nga pag-impress nga kuanta. Ang ato nga ma-express na to unsay kuan nga makasabot ang atong class A listener down to that class D nga mga listeners. So we have to really use sa atong vernacular, ha? Sa ato yung pinulungan. Nya, ako gitawagan, kuan na kay wa in English mamo. Ayaw mo in English niya wa para mamaong kuan grammar. Giingnan ko nga, ala to ni. Ha, ang Facebook na rin kalit-kalit og in English. So akong gipairis kay nagpataka lagi in English ang Facebook. May automatic og translate di ay. Mo nagkanang dunay barriers ba sa kuan language. Kay mong ihatag sa Duterte anang. Hala hukmin ninyo ni ana. Pagka makaidha ka kaingon nga kinis BBM sus Ginoo ko. Ha? Kaingon sa ang iyang papa Marcos Senior niya kani BBM Junior makaingon kag Tatak Marcos na gina. Tatak Marcos. Nakaroon ang gigamit para ba nga speech translator device dito sa The Hague ini-translate mo in English nga British English. Kanang British English medyo lisod pa gina. Ha? Ako nagkanto mo ko ng mga European countries mahigala. Misjo, lahi yun. Kini karon bago dito ko sa Australia. Kanang Australia, kuha na, British ng ilang mga kuha na, explain ko na unyag dugang. Medyo, kuha ba? Munang dili ta basta-basta mo surrender sa ato mga higalang citizens ngadto sa mga langyaw. Mga si Trump, kana si Jinping, kana si Vladimir Putin, dili. Sovereign country mi. Kuha makadikta na mo. Sovereign country may magpakuha ninyo. Magkahukman ka ng mga tawhan na mahigalawa ka kasabot.
Di ta makasinabot sa language barrier pala ng problema ng dako. Ha? Mananduna ni mahigalay dakong problema sa atong sovereignty. Gisurrender na to atong sovereignty mahigala. Gasto pa yun ang Malacanang. Iangkon man ni Castro. Ang Malacanang ko ni gasto nga aron niya i-turn over. My God. Ha? Giangkon ka na ni Remulla. Giangkon ka na sa spokesman karon, spokesperson nga si Castro. Inana ang grabiha eh. Nya kibaw mo, di man kani kang BBM nga kunuhay justice sa mga nangamatay. Justice ba ini o justice pa mga higala kaning kang BBM ba? With all due respect lang sa ato mga naminaw uban diha. I'm talking of Bongbong Marcos nga mo'y nag-turnover ani. Di man na ingon nga justice sa mga nangamatay sa Jaguar. Kay nga naman imong nagikuha si Inday Sara nga maoy imong running mate. Imo pa mga nanggidaig Duterte atol sa inauguration speech. Paglingkod niya sa why labot ning justice sa mga disgrasya mga higala o katong mga nabiktima sa drug war kay doon na mga higalay mga problema sa atong panahon na. Why labot? Unsa man ni? Politika, purely politics kini. Ang mga tao mga kaigalaan dili taon bugo sa mga Pilipino eh. Ha? Real talk ni nga to ha. Real talk ni. Ayaw ko ina nga justice na sa mga kwanda. Very good sa BBM. Ano gikuha man nimo Sara imong running mate ug wa ka kauyon anang pamaagi ni Digong sa iyang administrasyon. Straight to the point. Ang tinuod na kauyon ka, na benefited ka. Nya karon kay politika man, ha? Di naman ka gusto manaog sa gahom, sama si mong amahan nga 20 ka tuig. Ha? I-eliminate na to ni kay mo ni makapakgang. Wa may lain nga by 2028 kining kainit karon sa support sa mga Duterte. Maabta na 2028 wa na. Daog na mahigala Sara. Pero gila po ning impeach, tripingan po nila ni. Muna kong ingon, ang tanan mga higala nga mga possibility, tanan anggol himuon gyud. Muna inko, prepare na landaan si Paulo o si Basti. Prepare na landaan. Kay hotdon gyud sa humani Digong o si Sara. Tirahan gyud ni. Unya, ang Pilipinas, ang mga Pinoy, doon na tayo history nga kadto mahigalang makita sa atong mga mata nga sobra na gyud kaayong panawdaog ang simpatiya naa. Unya mo simpatiya mga Pinoy. Grabe kayo kay kato skuri lagi balik ko nako. Skuri. Plain housewife wag ito magdahom ug wag ito mabisan sa gamay damgo nga mahimong presidente sa Pilipinas. Pero ang simpatiya sa mga Pilipino gihatag ngadtong kuri kay gipatay mahigalas ninoy. Kini karon ilang gitirahan sa Duterte. Og ilang tirahan si Sara. Posible nga kang 2028 dili ka para kang Sara. Kay kadtong 2022 unta ugwa pa niya gihatag ni BBM iya to nga time. Straight to the point. Ang 2028 posible dili para kang Sara, posible para kang Basti o di gani para kang Paulo. Pwede pa gani nga para kang Bongo. Number 1 na ba Bongo ron sa survey sa kwan? Mga senador. Ha? Pakini klaro lang pero asa na may flash report day. Yan limot na nung ko nakalaki. Straight to the point. Now, balik ka na to. Ako kay bao ko nga kamong tanan na kakita na mo ani. Ako lang i-play balik para ato ma-analyze. Kay gabi nagbantay man gyud ta. Ha? Programang Binji Tanghiyan kagabi ato mangigibantayan gyud kay gi-live man nato kini ni ang hearing dito sa ICC. Ang first appearance ni Presidente Rodrigo Duterte, ang tanan po niya mga kuan nagpaabot yun. Tinaghana. So kay bao ko nga kamo nakakita na mo ani. Ato lagi pong i-play balik kay naatay analisaron, no? Atong klarohon eh. Unya gabi ilang daan bida. Doon ako'y meeting dito sa Waterfront Hotel. Pida. Nigawas ko kay hinay kang signal dito sa Bahalag di ko kalingkod dito na ko sa gawas tindog kay nagpaabot ko sa kinini ang kanus kainguman gud nga alas 2 day nya alas 9 sa ato. Nya paabot ko alas 8:30 ay hapit na gyud. Paghuman alas 8 ka na paabot na. Alas 8:50 na, yay, hapit na. Ato paghahon, alas 9, wa pa man. Kung sab ni kalakihan, wa pa man. Pwede na kung tindog-tindog, kapoy na kung tindog hino dito, okay? Maod ay, delay itong 30 minutes. Katuto ang ilang, kwan? Ilang live streaming. Pibaw sa ICC nga, doon ay, kwan gamay. So, kini,
Kay ba ko kitang tanan, kamo dihang naminaw, kakita na mo ani. Ako lang ibalik, kay atong analisaron ha, kining sitwasyon na mahigala, ang pag-surrender sa atong sovereignty manghigala, pag-surrender ni BBM sa sovereignty sa Pilipinas ngadto sa mga langyaw. Straight to the point. Ha? Niya atong balikan mga sukit paminaw. Ang hearing kaga bebe, atong i-play ko no kani. Ay audio dong, audio. Sige. Nanalingkod ning tulo ka mga judges. Atong ko ng audio ko no dong. Morning. Sige. So kini mga judges mao ni sila si ang presiding judge si Judge Julia Mutok. Sige, balik ka sa gamay lang. Okay. I would like to welcome everyone inside and outside of the courtroom. Now, before we start with today's initial appearance, I would like to remind you that the Chamber has authorized video recordings and the taking of photographs. Please go ahead. Okay, mao ni ang nahitabo kagabi Tanaw ha. Kining mga British English kuwang sa murag. Tanaw. Thank you. You have 1 minute to take photographs. Nihit kay na sag R. Nihit og R. Okay? Before we start, I start. Sige be. British English ni, dili ni American English. Ang ilang speech translator device. Thank you very much. Court officer, could you please call the case? Thank you, Madam President. Your Honours. The situation in the Republic of the Philippines case, the prosecutor versus Mr. Rodrigo Roa Duterte. Case number ICC 0121 0125. And we are in open session. Merci beaucoup. Thank you very much. I will now ask the parties to introduce themselves, starting with the Office of the Prosecutor. Please pause before speaking and speak slowly to allow the interpreters to interpret appropriately. May I ask you to introduce yourself and to confirm whether the list of your staff that I received prior to the hearing is correct, Mr. Prosecutor? Your Honours, good morning. The list is correct. Once again, Deputy Prosecutor Manjay Niang to my left, Trial Lawyer Edward Jeremy behind us, Trial Lawyer Robin Croft, International Cooperation Advisor Chantel Daniels, and our very able case manager Grace Go. I'm Karim Khan, the prosecutor. Okay, start. Freeze. Kining prosecutor maonis la ang mga abogado nga maoy mo presentar o mga ebidensya against ni Presidente Rodrigo Duterte. Prosecution. Daw man ang side sa prosecution kadto mga abogado nga maoy mo prosecute batok ni Presidente Duterte, ang mga abogado pod nga laban ni Duterte diya sa pikas ang defense. Ang lawyer for the accused. So ang prosecution mao na ang mga abogado nga maoy kontra, no? Kay duha man magatbang man Timan niha, ang prosecution, pila sa kabok de mga unom kabok. Ang dili mahigala sa defense. Tanaw ha, ang defense mahigala wa kani kasud sa Harry Roque. Nga si Harry Roque mahigala ni ambot na dito. Kay ngano wa sa makakita ni Presidente Duterte, wa makapirma og kwan. Si Miguel Diaz usa. Kanindaan ha. Ang right sa accused mahigala nga dunay abogado. Pag-abot dito mga kaigalaan si Harry Roque wa kasod. Usara si Miguel Diaz ra mga higala maoy lawyer nito Duterte kay iyang gidesignate nga maoy mo appeal dito. May gani kay nakakuyog ni si Miguel Diaz. Napugos sa po si Miguel Diaz mahigala present dito. Kalabang wa makapangandam kay gikan gud sa biyahe day. Tanaw ha. Sige, at ipadayon names. I now turn to the counsel for the defense of Mr. Duterte. As everyone can see, Mr. Duterte is present and is attending the hearing via video link. As Mr. Duterte made a long journey involving a considerable time difference, the Chamber authorized Mr. Duterte to follow the hearing at a distance.
His counsel, however, is present with us in the courtroom. Okay, Thank you, freeze. counsel. Freeze. Iyang in English atong nga Bisayon, between the lines na ako pag-translate, yung isa nga tungod kay si Duterte nagbiyahe og layo, unya ang time difference may gala medyo dako-dakog diferensya sa time. So gitugutan si Duterte may gala nga kini ni ang muhimo siyang appearance pinaagi sa online apan ang iyang counsel mo'y present. So mas nindot gyud ato day og daas Duterte diha pero lima kag bago pa man biyahe gud. Bago pa biyahe nya giadto pa sa ospital kay gi-check pa mga kagilaan kay do na gud sa schedule unta nga magpa-check sa doktor unya gidakop naman ni mahigalan nya diretso naman. So mo ni nga kini ang iyang doktor mga higala mao ini advice nga kuan lang kini ni ang via online lang ang iyang appearance. Mao nang nihangyo unta sila si Medialdia nga ipuspon ang appearance pero wa mo sugot ang ICC, no? Nga ipapuspon gamay ba kay jet lag pa tiguang na baya. Gikan pa biyahe may gala sa Hong Kong padong sa Pilipinas. Medyo kapoy ba na magbiyahe may gala? Medyo kuan ba? Kauli unta ka. Nya diretso naman nya imong pabiyahion na mga kaygalaan og 17 hours sa kahanginan plus layover niabot og 23 hours tanan ang biyahe. Way may laki na bisag kita mo biyahe nga sakto-sakto pata sa Energy Prebuyag dili na lalim day. Kaya ako kabiyahe man ko na mga lugar adto na mag-Israel, pangadto na Rome, kanang US. Dili lang abot nimo dito medyo kapoy gyud. No, napaka jet lag ba? Ni samot na anang idara ni Presidente Duterte. So nihangyo ta sila nga kuan pero wa man. Kuan gud kayo na si Medialdia day, di man prepared niya mo. Mao ni may tabo niya dito. At least dato nakahatag og dako-dakong time kaya sila sa si Sara Duterte og si kini ang Robin Padilla og ingaman si Harry Roque nga niabot na today wa gani matagay chance nga makakita may galang Presidente Duterte. Nana ang kalisod ba sa nadangatan nila mga higala dito. Unya ang mga tao nagtan-aw ini mga sukit tig paminaw with due respect sa uban nga nasuko ni Duterte mas daghan man ang wa masuko nga nagtan-aw mga kaigilaan kagabi tinuray lang daghan ni chat nako nga nakahilak sila nga nagtan-aw may gala sa kanhi presidente. Straight to the point. Makakuha kini simpatiya? Makakuha kini simpatiya mga sukit tig paminaw? Nga mao ni nadangatan mahigalang Presidente Duterte kay gitugyan ni BBM ngadto sa mga langyaw nga mga huwes wa niya i-insist ang sovereignty sa Pilipinas. Tiya mo na mga kaigalang pahukman nimo na dinha og mga di kani ka hilwa sa iyang ngan tinuod. Ayang apelyido bisa pag ingon Duterte mao gigapon Duterte. Pero sige lang kay doon na mensahe sa Presidente Duterte mga higala nga matod pa sige lang ang kanan doon naman gay mga doon naman gay katapusan naman yun na may kinutuban doon na time of reckoning mahigala ining BBM tanawa o yan ato padayon padayon to mga kaigalaan kining maong hearing. Sige okay go names. Good afternoon, Your Honors. I am Salvador C. Medialdea, counsel for Rodrigo Roa Duterte. Merci beaucoup. Thank you very much. Thank you very much, counsel. I will now introduce the chamber. By my side, we have the Judge Reine Adelaide Sophie Alapine Gansu, the Vice President of the Court, and Judge Maria del Socorres Flores Liera. I am the presiding judge of the Pretrial Chamber 1 of the Court, and my name is Julia Antonella Mortok. Now, I would like to speak to you, Mr. Duterte. I'm speaking French, but you are receiving interpretation of what I'm saying in English. I understand that you are at ease in the English language and that the interview yesterday at the detention center was conducted in English and that you did not deem it necessary to request interpretation into any other language. Okay, Pres. Sa Bisaya pa, nga iyang gi-introduce may gala ang prosecution. Okay, ang mga abogados pikas, nya sa pikas pod usara si Medialdia ra. Gipaklaro Medialdia nga I'm the lawyer ni Rodrigo Roa Duterte. Mao gyapon bisag ing Duterte gyapon. Unya ang judge yang gi-introduce ang mga kauban, ang mga judges, nya iya pag gi-introduce ang kaugalingon nga siya si Judge Presiding Judge
Julia Mutong. Wala na mahigalang iagi ka to katawa mga sukit ti paminaw. Kini ni ang ako tato nga dito man si Harry Roque na kasaysayo masag adto day o naka-appeal sa so dito. Usa gud ka abogado ang sa accused. Ang ila daghan kay sa prosecution. Nga naa naman si Harry Roque dito at least ba ang moral support o ang imong legal team nga naa. Wala pa sudla wa magkakuan. Medyo sige lang ha. Pero ang mga tao nagtan-aw may galang usa man ning kalaki ninyo, ICC. Ha? Taga-eg fair trial, di pa gani magkadimao ning napay problema daan sa language mga kaigalaan. Ha? Ato lang ni panidaan sa sunod ha, pero ano man paspas magud pa may panghitabo mga sukit ti paminaw. Wa makapirma nga na si Presidente Duterte pag-designate at least si Midaldia mahigala mo iyang abogado. Kini kang Midaldia nakalitan mo sa ni. Asas Duterte tanawag ng ilang kwan. O kadto si Harry Roque nakailis atong Amerikanang tarong-tarong kay murag kuan man to at least kang Harry Roque to kini si Midaldia murag wa ni telikadani og Amerikana dito kanang suit. Kaya ako lang nagagi katawa mga sukit ti paminaw. So ingon siya, okay, akong pangutanan nimo Duterte, in French ako sultig French, pero madawat nimo sa in English. Amo na yang kuan Bisaya. Apan di na makakinahanglan og interpreter kay gahapon dito sa detention cell interview ka in English man og kasabot man ka. Mo na yang pasabot, no? Atong takna alas 9:09 na sa atong pag-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. So si Presidente Duterte dito may gala online ang iyang pag-appear kagahapon. Og unya siyempre layo-layo nga biyahe sa ako nang giingon mabutang og labot sa layover mga 23 hours og unya gawas niya na may gala ang time difference lahi og labos tanan kanang climate jud. Kana gyung kwan, kana gyung klima dito nga bugnaw rong panahon na mahigala dito. Bugnawa. Kanang mga kon kato mga tuno mo og kana na ang Rome, kana do. Lagi ko jacket niya akong gidala nga mga thermal ba. Kay usahay init tanaw ka bisag dito sa kana nang sa St. Peter Square. Nagsuot mi dito. Tanaw nang nasa Tupapa dia, nagsulot kog suit. Init tanahon, pero ang hangin bugnaw magod. Tugnaw ang hangin. Labi sa ato dinhi nga magsuot-suot ka og kana na ang kuan init mang hangin. O dito ang hangin bugnaw kayo. Muna kita kana nagkuan gyud na. Nanggi-jacket ko sa mga thermal jacket sa panggamit. Sumurag mabaguhan kas klima ba? Wa pa ma-acclimatize si Presidente Duterte sa klima dito. Mapay pagabot ko day. Mapay pagabot dito salang dayon. Kana gani magka kuan-kuan ka na usahay, magka sipon-sipon ka na usahay kanang maway pag-abot ni mas lugar. Di na basta-basta no? O nya labi pa siyang pangidaron. Muna ang mga tao kinilagi hitabo hinoon ron makakuha siya og mas grabe pang simpatiya mga kaigalaan. Kita ka sa mga tao nga grabe ang kana ang pag-express nila sa ilang simpatiya mga sukin tig paminaw. Na atong balikan ha. So giinan si Duterte ni Judge Mutok nga ang akong sinultian French pero matranslate na diha in English. Unya ikaw dito ka na lang kay pag-interview ni Boss Detention Cell maayo mang imong in English. Okay man. Kay tinulay lang din sa Asia. Tinulay lang ha. Kita din sa Asia, kita Pilipinas may maayo mo in English. Oh, kana to masilingan na ato kanang sumabi ko dai kita dito sa Hong Kong, Macau, Singapore, Singapore may tabit na ha. Kana nang Malaysia, kanang mga Indonesia, Jesus, labig nga to kag Japan. Ay, dili oy. Russia, Jesus, Ginoo ko. Ano ni man ka makakuan? Tungod kay sila pod, we are sovereign country. Kanang mga European countries, dili ba? Korea, ato kag Korea. Pag ato ko Korea, may kailangan tugpa nimo dito, wa na. Di man sa mo sunod sa in English. Kitang Pinoy mo sunod ta sa in English kay nandiyo ta sa Amerika sa una. Unya ang English mo international language kaya pinakagamahanan nga nasod ron sa libutan ang Amerika man didaghay mo sundog sa iyang pinulungan. Pero kanang uban nga mga hawd sa sovereign country man mi, di umuari mo sa mga nasod kamoy pagtuon dire. Like man to kag China, inabot mo China di ka sabot na kuan. Ha? Ininsecure sila. Kamu man ni ani sa mga nasod, sovereign country mi labaw mi. Kami labaw mi ninyo. Di kamo mo sunod na mo. Tagbaw kag to Chinese, ato kag Russia. Adili mo sunod. Uy, bahala na inyong in English inyo na. Amo dire Russia ni imong language, kamoy sunod.
labig man to ka Japan day, mausad. So dinhi sa atong mga kuan kita Pilipino maay ta in English. Nay mga foreigner dinhi mo suroy, di man maglisod kay nigsuroy hasta tong taxi driver inig kuan tong taxi driver istorya man gyud. Ngadto sa ila di lisod oy. Ha? Lisod. Na kini ni ang usada kapag pakita pod nga kami, di mi mosunod ninyo. Kamoy sunod na mo. Ana nang ilang mentality. Gumikan mahigala kay sovereign sa gumi. Labaw gumi. O na pagtuos ra siya. Impandir ninyo eh. So kini sa 5 good ka mga sa UN Security Council 5 ka ng permanent members mo ni mga superpowers. Unsa man ni? United States of America, Russia, China, France o United Kingdom. Kining 5. Niining 5 tulo ana dili magpadikta sa ICC day. Di mapil sa ICC. Kaya na kanagod si Putin. Doon na mahigalay warrant nag-i-issue ang ICC tungod sa war crimes sa iyang pag-attack sa Ukraine. Kisabay mo dakop ni Putin. Kang kanang ICC tinuray lang, wa siya'y pulis ngayang kaugalingon. Wala italawa. Na Interpol mapatabang sa Interpol kanang Interpol po di po na kadakop. Ana Interpol mo request lang na nasa mga info. Ako di pagunsa lang ha. Ako kay bawo ko ng Interpol kay katumban na ni Attorney Dalawampo day ba. Puri tandog si Frank. Kuma to sa Air Force to sa una. Colonel to siya sa Air Force pag retire niya Interpol siya man kasabot sa ko ng Interpol. Di lang pagunsa. Wala di sa Cebu na may office sa Interpol Cebu. Na-office sa Interpol Cebu. Ang head sa Interpol sa una ka na si Frank Dalawampo. Bana ni Attorney Gloria Lastimosa Dalawampo nga among akong senior partner sa Dalawampo Law Office. Di pag-unsa kay bawo kung unsa ng Interpol. My God. Nasa mga info, ba't wasay capacity mo dakop? Kini, grabe ang gihimo sa Philippine government oy. Aron nga ilan lang yung i-turnovers Duterte mga sukid di paminaw. Straight to the point. Ha? Datong balikan sa gamay kay bahinayak nga tag komentaryo inarong taon na atong balikan. Be balikan to si Judge Motok, be? Aba to. Kani. Your identity. Could you provide us with your full names, please? I'm Rodrigo Roa Duterte. That's my first middle name is Roa. The surname is Duterte. So yang gipailaylay ang kaugalingon. Merci beaucoup. Thank you very much. What is your date of birth? Unsa kuno imong natawhan? Adlaw natawhan? Pizza natawhan? Sige. Can we request that the question be repeated? O katsa. Sumunod doon ay kakulian sa signal day. Kay online maguni. Actually ako kasuway sa ko anak kanang online nagpresent kong witness dito New Zealand. Dili sa korte na to. Online dito sa embassy. Bida maglisod ta usahay gyud lahi man gud online gyud. Labi na to pag COVID, ang mga abogado, practicing lawyers kasabot sila ana. Ako kapila man ko ka present og witness anang online. Medyo lahi gyud sa kanang aktual. Lahi gyud oh. Kini tabo online ni pero delay dai nay gamay kakulian gyud kabantay mo. So astas Duterte wa makasabot sayon pagutanahaon sa imong adlaw o sa imong birthday wa makakuan Duterte tungod na sa kuan dito ang signal ba ang online mo dunay kuan dili pud gyapon kuan ang ilang internet kayo nang kalakiha. So mo nang ni request si Attorney Medialdia nga mo ikaw sa Duterte nga palihog iusab ang pangutana. Okay, proceed. Names. Thank you. Repetition from the English booth. What is your date of birth? Yes, thank you very much, Counsel. I was asking quite simply of Mr. Duterte what his full names were, and then I subsequently asked him what his date of birth was and what his place of birth is. Is that all right, Counsel? Okay. Katsa. Sige, nangutana siya sa ngan o niya sunod, nangutana siya sa birthday o ang iyang place of birth. Ang iyang lugar diin sa matao. Dito sa Pilipinas, dito sa Leyte, kini. Si Duterte, may gala. No? So, atong balikan mga kagilan. Pero ha, giklaro na.
Rodrigo Roa Duterte. Ini giingnan na kag Duterte, mingi gyapon kag Duterte. Ato lang ni agi katawa mga sukid di paminaw. Mao ni ang gustong Bongbong Marcos nga iyang pahukmon ni Presidente Duterte. Gitugyan niya mga higala ngadto sa mga langyaw nga mga judges. Atong balikan to. Okay, sige. Okay, Nems. Birth month day is March 28, 1945. I was born in the province of Leyte in the Philippines. Merci beaucoup. Thank you very much. Okay, katsa. Okay. Sa kuan day Nems atong madayan ha nga kuan day niya. Ang thank you day masibuko. Kabantay ka day masibuko. Sa masibuko ka ng buko sa amo. Lubi man. Sige, ato lang kita katawa may galan. So, okay. Atong i-proceed mga sukid tig paminaw, pero kini ba yang pag-appeal ni Duterte no daghay gyud naluoy niya. Daghay na sakitan oy nga kon. Giinana mga higala kay ang katong uban nalipay mitong uban katong suko Duterte, pero katong mga tao nga nagtan-aw Duterte nga hero siya. Unya mao ni ang iyang gidangatan gumikan ning BBM, ha? Nasakitan sila sa nahitabo ni Duterte o naglagot sila mahigalang BBM. Ha? Na ato ning balikan mga kaigsunan, ha? Okay, sige. Kinani ang merci beaucoup, ha? Pinana day niya. Merci beaucoup. Thank you day ito. Di ba sila man ng bon appetit? French mahigala bida. Kining French mahigala lahi kuno sa bitapag adto ka sa Spanish area nga mga adto kag Spain. Kay tinulay mo adto kag Spain, ang ilang sinultian na prepareha sa ato. Kay ngano man under man ta sa Spain og more than 300 years. Kini ato masultian kanang lamisa, sementeryo, kining kutsara, tinidor, plato ana. Espanyol man nga pinulungan. In fact, ngadto kag Zamboanga, kon yun na buenas tardes, buenos dias, buenas noches, ana ba? Mga Espanyol na dugay tan-an de Espanyol. Madto ka ng lugar sa Spain, mamao na gantog sinultian. Ha? Mabito ka na bitong atong kon? Nama na. Tira adorada hija de sol de oriente, su fuego ardiente le tendio esta, ha? Ato lang ang agi katawa, si senyor, ha? Pero ari kaning mga Japan, lisura lagi day, Korea, kanang Russia, askang lisura, ari kag Europe, kana patay lisura, hasta ning mga inaning Netherlands, ha? Mga friends ba, lisod kita na, no? Muna nga, pastilan silang siltian. Straight to the point. Inoon sa pagkakaroon, dili ko moingon og di ko mohukom sa mga judges nga tulo og unsa na sila. Ang ako lang mga komentaryo ba nga dili lalim nga imong giturn over si Digong didto mahigala sa langyaw nga mismo gani ang language barrier problema na nanay language barrier daan mga kaigalaan. No? Pastilan. Ato padayon ni Ron pero mga pisa tagadali. Buhay-buhay sa gamay. Manginabuhi sa ginagmay kay. Bitaw mga kagalaan ang atong pagpangapi sa AXL Coffee Mix 17-in-1. Kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol niini mao kining rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sab ang reviewhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtunsab nga napakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man, i-improve sab nini ang imong heart health. Gawa sa rose hip, doon na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangosteen, malunggay, kanila o bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan o gluten-free, maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika, dool sa inyong mga lugar. Straight to the point. Ang mga legal basis, mga kaigalaan, sa atong hisgutanan, unya taon lang, atong hisgutan to mga kanang atong i-discuss tong sa legalidad but karon ato sang gisubay ning hearing kagabi mga kaigalaan no nya
with due respect, dili ko mohukom sa mga huwes nga unsaha. Kaya ako man nagmatan, tanawon to procedure. Ang ako lang nga, kadugay ba sa sunod hearing? Dekin, 6 months man. Kaya abin ako, ka na bang model ni nga korte, abin ako, mag marathon hearing ni. Marathon hearing ba? Or baka bisag next week or next month, ana. Kada buwan doon na hearing. Kani 6 months mang hearing. Medyo, kung ba, medyo dugay ba? Straight to the point. Nya, justice delayed is justice denied ba ya? Nya, kini ang, ato ning, kini bitaw, kaning ICC, kung imong subayon, pila raman nakakaso ng ICC? Prangka-prangkang pag-istorya, daghan pa man ng kaso sa atong MTC, dire. Ang atong RTC sa Sugbo, mas daghan pa nagkaso kay sa ICC. Prangka-prangkang pag-istorya. Mabitaw ni mga abogado, kining mga abogado, kamao man sa balaod, o kanang international law, appeal na sa mong subject. Pero kinsa may mo practice og international law? Sabi ganahan practice, gamay ra magkaso ng international law, madaot atong, kuha na, appearance ng kalakihan. Kanang with due respect sa mga abogado na minaw na koron, kamao na mga higala sa international law kay appeal na sa among subject. Pero gamay ra nag-units ha. Ang dakog units ang constitutional law nato. Nagoy constitutional law 1 o constitutional law 2. Muna dakog units. 6 units sa tanan. Kanang international law gisulot na diha. Dili ka na dakog unit na mga sukitig paminaw. Nya ini ka abogado na kundi mo. Di man ka mo gawas o ka na nang doon na baka kay eskwela baka ka doon na kay interest ng mga to kag Europe. Pwede po, eskwela na sa kanito. Or ato kag US, mo take kag bar exam dito sa US. Gamay naman lang. Ako bitong kauban si Attorney Divine Marshall Flores, akong co-anchor na ko sa CCTN. Kinatutuan naman sa Canada. Na mga proseso dito, mo take sa mga exams sa mga abogado sa siya dito. Kay lawyer na gudaan. Good morning dia, Panyera. Nasa sa law office. Di pa makaka-appear lahi man ka na may lisensya. Kuha kang lisensya. O, to naman sa Canada. Pwede ka practice. Pero yan, natas Pilipinas, mamuadto ka. Gamay na mag-klinte dito. Madaot, atong patid-patid sa lata ng kalakiha. Tinuray lang, ang mga abogado, dili kay ganahang practice in international law. Sa may makwarta ni mo aning ko, anak? Gamay naman, pinal magkabog ng kaso sa ICC, be? Gamay naman na, pero sunod hearing, hindi kasunod pamdugaya, 6 months. Kita kag hearing ato diri nga atong MTC, RTC na, bihara man daghana. Mora po na sa ilan ito dahil kanang ato kong US ba? Pag ato na ko US, drive ko sa kanan dito, kay nindot ko sa US drive ka, kay nag-abot ko sa airport, niabang ko sa kanan dayon, kay left-hand drive, magod parehas ato ba? Medyo, nindot kayo, drive ka sa kanan, imo mang, nya, kanindot dito, kay kuha kag sa kanan diri, bisag sa State of California, ato kag State of Nevada, ato na ni mo iuli. Sa kanan, pwede na, kuha na po kaglain, abang sa kaglain, kay mo kampantim ka mo drive dito, kay pareha man itong manubila, left hand, pag ato na kong Australia, wadyo ko drive dito, kay right hand ang ila dito, nisuway yung takoy ko, dasbag ka ko ng kalakihan. Lagi ko lang katawa mga sukit di paminaw. Amaw ni. Sus Ginoo ko. Atong balikan be, atong balikan. Ano salamat to names be? Sige ko na be. Ano na? Appearance hearing. Today's hearing is neither the start of the trial, nor is it a confirmation of charges hearing. During today's hearing, no evidence will be collected or presented, and the issues of Mr. Duterte's guilt or innocence will therefore not be addressed. In accordance with Article 61 of the Rome Statute, the Court's founding treaty, and Rule 1211 of the Rules of Procedure and Evidence, the main purpose of this initial appearance is to answer 3 questions. Firstly, the Chamber must ensure that the person who was the subject of the arrest warrant has been informed of the crimes of which he is accused.
Second, the Chamber must ensure that this person has been informed of his rights as recognised by the Rome Statute. Third, the Chamber must set a date on which it intends to hold a confirmation of charges hearing. Okay, Katsa. So ang purpose atong hearing kagabi mao nga ang akusado mapasabot siya sa mga charges unya ang iyang mga katungod og ang pitsa sa sunod nga hearing. Mao na. So muna nga with due respect sa mga judges, dili ko mo kuan ha. Ang ako lang mga pagsaway ini kini bang gitugyan ni BBM dito ni mga langyaw may hukom nimo nga lisod kayo kisnabot ining kalakiha. No? Pero sige lang, aton tan-awon may gala kay makita man sa procedure. Ang ako usa na sawayan po dugay kayong sunod. Ha? Dugay kayong sunod nga kwan. Abi ganin ako dahil kini ICC nag-expect ko nga model court sila ICC. Unya by next week sugod na gini, marathon hearing ni. Abi na ko nito ko to be very honest ha. Di ko manaway sa judges unsa ba ka early pa kayo. Ako pa ning obserbaran. Mo nang paminaw mo sa DYHP kay anyalisaro nato ang matag procedure ini. So far okay lang kanang mga judges sige lang. Ha? Kay ang tumong sa hearing kagahapon mao pa man lang may gala ang pagpasabot sa akusado sa kining iyang charges o kining iyang mga katungod o ang pitsa. Manang iset ang pitsa sa sunod hearing mo na September 23 dugaya oy. Okay, ati padayon ko no name sige. The Chamber notes that your counsel, Mr. Duterte, filed two motions, one in relation with today's hearing, and you may be aware that these two motions have not been accepted by the Chamber because of the nature of today's hearing. No further discussion on the matter is necessary during this hearing because, as I said at an earlier stage, the aim of this hearing today is to introduce the parties and to ascertain the charges and to set a date for the confirmation of charges hearing at a later stage. With regard to the first point, I recall that Mr. Duterte has received a copy of the warrant for his arrest and that a redacted version of the prosecutor's application for the issuance of the warrant of arrest is public. I will now ask the court officer to read the charges against him. The charges will be read in English. Please, over to you, Madam Courtroom Officer. Thank you, Madam President, Your Honours. Okay, cut. Ang iyang mga motions wala gi-approve. Ang motion Duterte, pero sige lang, dili na alarming nga wa ma-approve kay kuan man na. Ang tumong sa hearing mao man lang pag-introduce, no, introductions niya napita unya ang pag-set sa sunod hearing, mao man na. Unya kini ni ang ila gutang gusto mga igala nga kuan na usa kay bago pa pag-abot Duterte lagi, nag-adjust pa ba. Pero di man sila. Pero sige lang, dili pa na kay alarming ha. Ako batayan ko man ni og asa dapit ni morag mo kuan. Pero pagkakaroon okay pa, okay, ha? Sige, so ipabasa niya ang charges ba itong paminahon. Pre-trial Chamber 1 concluded that there were reasonable grounds to believe that Mr. Duterte is criminally responsible pursuant to Article 25(3)(a) of the Rome Statute as an alleged indirect co-perpetrator for the crime against humanity of murder pursuant to Article 7(1)(a) of the statute as follows. A. Murder of at least 19 persons, allegedly drug pushers or thieves, killed by members of the Davao Death Squad in various locations in or around Davao City, Philippines between 2011 and 2016. B. Murder of at least 24 persons, allegedly criminals, such as drug pushers or thieves or drug users, killed by or under the supervision of members of the Philippines law enforcement, sometimes with the assistance of persons who were not part of the police,
at various locations in the Philippines between 2016 and 2019. Okay, cut. Merci beaucoup, Cut. Mayor. Cut sa. Okay. So, ang charges ni Duterte Megala, wa madayon tong charges nga 30 mil kuno namatay. Ang kani gibutang 19 ra may namatay. 19 kuno na 2011 ug 2016. Ang B, ang letter A katong sa 19, letter B ang 24 ka tawo kuno niya ng 2016 and 2019. So mo ni nya crime against humanity ni. O na dakong pangutana ron. Kini ang criminal law nga application may gilatanawon gini. Anyway, sa sunod nga hearing, nana ang lead counsel og posible ma-appeal si Harry Roque ani, at least na maka-articulate dito, diba? Na maka-articulate kay kanang articulate man si Harry Roque. Og daghang mga questions sa to ani ha. Og kini ni ang kadi ba si Duterte may granting for the sake of argument, dili ba si Duterte may nagkablit sa gatong? Dili ba si Duterte may nagkablit sa trigger? Masama na pagprobar karon, no? So sige lang, ato lang ning huwaton, kanang pagprobar mga higala sa kinini ang principal by inducement. May makuha tong principal by direct participation. Tanaw na to ni usay ilang kalaki ano dito, kay mamaoro man ni mga higala ang criminal law, no? Ang gi-adapt diya sa Rome Statute mga sukin tig paminaw. Sige, atong ipadayon sa gamay lang. Okay, padayon ta names. Mr. Duterte, I'm not going to ask you to stand up because I know your condition, so I'm going to allow you to remain seated. You have just heard the reading of the charges, which are in accordance with the content of the arrest warrant you received. This means that you have been informed of the crimes of which you are accused. And this concludes the examination of the first point mentioned above. I will now turn to the second point, which concerns your rights as a suspect before this court. I will summarize some of these rights, which are of particular importance at this stage of the proceedings. Those rights are as follows. You can benefit from the assistance free of charge of a competent interpreter and benefit from the necessary translations to meet the requirements of fairness. You have the right to have the time and facilities necessary to prepare your defense and to communicate freely and confidentially with the counsel of your choice. You have the right to remain silent, and you cannot be forced to testify against yourself or to confess guilt. You can also make statements in your defense without taking an oath. In addition to any other disclosure provided for in the statute, the prosecutor must disclose to you, as soon as practicable, evidence in his possession or at his disposal that shows or tends to show your innocence or to mitigate your guilt, or that could undermine the credibility of the evidence against you. At the confirmation of charges hearing, you can contest the charges, challenge the evidence presented by the prosecutor, and present evidence. There will be no trial if the charges are not confirmed or if the proceedings against you are completed. You have the possibility to make an application for interim release pending trial. And finally, Mr. Duterte, you have the right to be informed as soon as possible and in detail of the nature, cause, and content of the charges in the language that you fully understand and speak. Counsel, have you understood? Okay. We're listening, ma'am. Katsa, okay? So, pasabot si Duterte sa iya mga katungod. Pare-parihara sa ato, no? Nga, kuan. Pero kini dahil nakay-kuan sa imong interpreter, free of charge. So, pwede sa makapangayog transcript of stenographic notes. O niya, naay panahon sa pagpreparar sa iyang defense. O niya, ang kinini ang pag-communicate sa iyang counsel, sa iyang abogado, of his choice. So, tanaw ko mga kaigalaan,
murag si Mijaldía murag muli siguro ni day. Paminaw ko si kanhi Harry Roque appeal na dito. Kay naman sa list si Harry Roque sa list of counsel sa ICC. Og si Harry Roque rama sa iyang giingon sa Pilipino na appeal dito sa list of counsel, no? So naka-practice siya dito mga kaigalaan, na-appeal siya sa list of counsel. So posible dunay counsel from England mo ilang gikuha, i-appeal na siya sa panel of defense lawyers mga higala ni Duterte, og pila kabok ang ilang counsel dito, i-appeal ni si Roque dito. Ang uban kinalaman na kuha accreditation. Ikaw lawyer kas Pilipinas mo kuha kag accreditation, daghan pang requirements. Pwede ko ka mo kuha dito pero daghang requirements unya kining mga abogado di ganahan mo practice ani anak kay why kay kliyente. Sama ining panghitabo karon. Usara ka mo kliyente gikas Pilipinas si Presidente Duterte niya medyo mo na ka na mga abogado di na maingon di lang ko anang ngana ari lang ko mag notaryo lang ko. Ang mga abogado mahigala di ganahan mo practice in international law, plangkan lang pag-istorya kay mingaw kini. Wa may klaro kliyente ka ni. Aligre pag mag-notaryo ka sa City Hall. Basin sa sunod hearing o maka-appear na si Harry Roque, maka-enter kag formal entry of appearance. Kay kini kang Mijaldía dahil naka-intra sa formal entry of appearance written. Kuan naman sayo naman filling the blank. Kuan naman dito doon na sa form ba nya pirmahan lang Duterte. Accuse niya mo yang gikuan mo may lain. Si Mijaldía mahigala nga dili man gani accredited mo yang gibutang na lang mo iyang counsel. Daldali lagi ning kuan ka. Unsa man si Mijaldía nakasulot ni kuan sa may gisulotan ni. Nang huwam na ni dito. Asas Duterte tawag ko ng suit ni Duterte na dako kayo. Nakapanghuwam ni dito. Lisura na yung kalit-kalitan mo abot ni mo dito sa area may lag na yung ukay-ukay. Si Mijaldía nag-blazer unya naay puti nga kuan sa mo na yung kurti naay puti ana. Murag ni sa company murag sa Pilipinas man mo sa konduktor ba kana na mga kuan. Mura man face tower. Ako na nangyagi katawa mga higala para ay lang mo ka stress din handapita. Relax lang mo kay mingo mas si Presidente Duterte, relax lang mo diha ha. Unya akong gitan-aw sad in fairness wala pa angay ika-alarma. Ako gi-evaluate ang mga panghitabo. Ako doon na nito mga side comments kay nganong dugay ang sunod hearing. Nakoy side comments sa language barriers but akong gitan-aw ang fairness sa judges medyo okay pa man ha. So way angay kabalakan mo nang follow lang mo sa DOHP kay sultian ta mo asa dapit ang mura na ganing murag mo problema na ingnon ta mo nga nag problema na ni. Karon medyo okay pa. Medyo stricto lang sila wa makasod si Harry Roque si Inday Sara pulos kini lawyers day. Pwede ko mo appeal sila dito ka appeal. Ha? Although dili accredited mga higala dito sa si Roque accredited man. Si Sara pwede sa mapugos sa pa-accredit dito. Ha? Pero usahay ko na emosyonal mo kung imong ko ng kaso ihatag na nag-counsel lain. No? Kaya itong tiwason doon ay manifestation si Mijaldía. Atong paminawon ba? Before it ends, may we be allowed to present a manifestation on the circumstances behind the delivery of Mr. Duterte in this chamber. Okay, kamay lang. Cut. So may manifest si Mijaldía. Kins Mijaldía, otro sa ni mayan na. Huwag yun magdahong nga maka-appeal dia sa ICC. Kaya balik ko na ko. Ang mga abogado na minaw ron. Kaya ba niya, international court na na. Tinuuray lang. Okay, masad. Pero, sultihan tamo kini mga abogado lagi. Namin ang minaminaw na ko ron. Mas ganahan pa niyong practice og labor, criminal law din sa ato ba, og di gani ka ng civil law, og di gani mang notaryo na lang, mas dako pagkakita. Ini international why kay kliyente kayo. Pila na ba kliyente? So muna nga why interest ang mga abogado mo pa kuan ani? Ya karon niya man ning kuan na. Niya man hitabo aron kan Duterte na pugos mo review na lang pud ani sa ato mga public international law. Astas Mijaldía kini nakalitan man ni. O makabarog ka, lawyer go ka. Makabarog ka pero wala sa magdahaw man ning kuan nga tanawa.
May ginin kadani og isulot dito. Pero ni manifest siya, paminaw to ang manifestation. Sige. Oui, maître, je dois d'abord demander... Tanawa ra? Yes, counsel. Tanawang sultihan ang damundi. And as we've said since the very outset, I need to ask Mr. Duterte himself to make observations as to the condition of his surrender to the court and the conditions of his detention at the detention facility of the court since his arrival. If he can please tell us these details. Thank you. Can I... Oui, maître. Oui. The presiding judge. Yes, counsel. Please. 2 days ago, the whole world has witnessed the degrading fashion in which a former president of a sovereign country was bundled into a private aircraft and summarily transported to The Hague. To us lawyers, this would be called an extrajudicial rendition. To the less legally inclined, it was a pure and simple kidnapping. My client was denied all access to the legal recourse in the country of his citizenship, and this all in the nature of political score settling. Two troubled entities struck an unlikely alliance, an incumbent president who wished to neutralize and choke the legacy of my client and his daughter on the other hand, and a troubled legal institution subject to delegitimization and desperate for a price cuts and a legal show today on the other hand. With this in mind, it is not surprising that my client was abducted from his country. ICC private jets do not drop out of the thin air. That jet which received my client was coordinated in advance. The UAE is not a state party to the ICC and has no obligation to cooperate with the court. Yet my client sat in transit in that country for more than 5 hours. I invite the registry's representative to present today in court to explain to the judges exactly how they believe this transfer was anything other than a gross abuse of process. Given the precipitous arrival of my client, an elderly man with debilitating medical issues, hard of hearing and poor of sight, he was taken to a hospital for observation. Only this morning have I met him for the first time with less than an hour to discuss legal issues. I have not been able to present him with a hard copy of the arrest warrant because we were not supplied with such. I have not even been able to explain to him what the prosecution requested when seeking the issuance of the arrest warrant. This is because the chamber only established a redacted version of the prosecution request last night. Other than to identify himself, my client is not able to contribute anything to this hearing. Most importantly, he is not able even to tell you that he has been informed of the charges as contained in the arrest warrant for a reason more pertinent to which I alluded in my written request to this honorable pretrial chamber this morning, and which is confidential in nature. Accordingly, I repeat my respectful request, which was rejected this morning, to postpone the substantive aspect of this hearing to the next week, when I will have the opportunity to sit with my client and to explain to him what a confirmation hearing is and what the disclosure is, and how the prosecution alleges
that he committed crimes. I thank the court for to say that I do not have instructions to continue my submission any further today. Thank you. Okay, Katsa. So iyang gi-manifest may gala dito. Kining pagdakop ni Presidente Duterte may gala nga daw kidnapping. O niya ang private jet na gigamit. O niya, di malalim no nga, siya abogado ba niya, less than an hour lang kay kang gahapon. Yan ang pagkabuntag lang gida dito sa ospital si Duterte. Kanang adlaw maghiring na hospital si Duterte gida sa ospital ng buntag mo na nga kuan lang siya, online lang. Si Medialdia nga lawyer, less than an hour lang nag-istoryahay. 5 ka na mga kaigalaan. So muna nga doon ang tas kuan ba nga og mahimo next week lang kay bago pa na ni biyahe. Total naa naman na diha. Medyo stricto ang ICC mga kaigalaan, pero sige lang, ato lang ni panidaan sa isunod nga mga manghitabo. O ngani ang Defense Council anay pwede gyapon nga mo file mga higala sila og pag question gyapon sa jurisdiction ini sa ICC mga sukintig paminaw. Labi na nga nag-withdraw ang Pilipinas gikan mahigala sa ICC. Unya pwede sila mo file sa mga higala og kuan kini ni ang interim release. Tungod sa pangidaron Duterte mga higala, o di man na mo layas Duterte tanawa naglisod mga naglakaw. Dito pa sa Hong Kong mga higala nga medyo hapit man matumba day. So wala na, dili na threat. Kung ibutang tala nga sa ilang pagsabot nga threat na, wa na. So kana tanaw no nang dapita mga kagilaan nining mao nga panghitabo. Okay, padayon ta names. D'abord, concernant... Thank you, Counsel. Now, with regard to the health issues of Mr. Duterte, I believe that the court has taken specific measures with regard to his health situation, and I note that subsequent to his arrest and when he arrived at the detention centre, the court's doctor was of the opinion that you were fully mentally aware and fit, and that you have undergone further checks and tests at the detention facility. And when you broached health matters, that's saying that you were not able to come to the hearing, the doctors who consulted with you were of the opinion that Mr. Duterte was not in a position to come to the hearing physically, but that if he gave a written permission, he would be able to take part via video link. Now, that is with regard to the health matters that you just mentioned. They are very important, especially concerning the matter of age. Now, with regard to the rights of Mr. Duterte, we have before us the registrar's or the registry's report that says that Mr. Duterte has been informed of his rights, including Articles 66 and 67 of the Rome Statute, and that that he is aware of his rights and that he is also aware of the charges against him. We have before us the report of the registry saying that he was also aware of the warrant of arrest in the English language and that he is very well versed in the English language. Once again, you have the possibility of these charges being read in English, which was the case today. I have read to you in the French language the rights that he has, Mr. Duterte, before this court, and I'd like to specify once again that this is an initial hearing in order for Mr. Duterte to be aware of his rights and the charges against him. And then there will be a full procedure that will unfurl leading up to the confirmation of charges that will
enable Mr. Duterte to raise all the matters that you have just raised with regard to the warrant of arrest, with regard to the crimes committed, with regards to the charges, and any other matters associated with his arrest, and the matters of jurisdiction of the court. You have the opportunity to Okay, do this. kat. At least doon na pa yung opportunity day. So, sige lang. Sa pagkakaroon, wa batay nakita may galang unsa, relax lang mo diha. Kay kinani ang sa iyang health nga kung mahimo postpone lang sa unta, pero ang doktor niingon man nga okay ra, pero kuan recommendations doktor to nga online. Ikaduha, kinani ang night time ana nga pwede pang i-question may gala ang warrant, i-question ang jurisdiction night time, no? Okay. So night time ana, sige lang, no, nag-abot na sa legal panel na gyud nila, legal team nila sa defense. Atong paaboton ng legal team unya maapil na sa Harry Roque dito mas maayo kay aron nga nay maka-articulate sa part mga higala gyud nga kwan. Unya maka-articulate sa side ni Duterte nga Pinoy. Okay, proceed names. These proceedings leading up to the actual confirmation of charges hearing. Now, counsel, with regard to your request for another hearing to be held next week, well, your initial request that was, this was not accepted by the court. Now, you have seen the two decisions of the court that have been disclosed to you, and you are aware of the fact that these two decisions were refused. And this is by dint of the fact that this first initial appearance hearing does not need much preparation, as I have said to you on a number of occasions. I am now going to move on to the third stage, which is to set the date for the confirmation of charges hearing. After assessing all factors, including the need for the parties and participants to adequately prepare, as well as Mr. Duterte's rights, including his right to be tried within a reasonable time, the date for the commencement of the confirmation of charges hearing is September the 23rd, 2025. I would add that in accordance with Rule 1217 of the Rules of Procedure and Evidence, this date may be postponed by the Chamber depending on the progress of the proceedings, either on its own motion or at the request of the prosecutor or the defence. Before concluding this hearing, I would like to inform the parties of the next procedural steps. First, I would like to recall that in accordance with Rule 1212B of the Rules of Procedure and Evidence, the Chamber holds status conferences to ensure a small exchange of information under satisfactory conditions. These conferences are organised either ex officio or at the request of the prosecutor or the defence. Secondly, a set of decisions will be taken in a timely manner to ensure that the proceedings progress smoothly and expeditiously. More specifically, I am referring in particular to a decision on the arrangements and procedure for the disclosure of evidence, and a decision setting a timetable for the disclosure of evidence in such a way as to ensure orderly and efficient disclosure between the parties. In this regard, the Chamber orders the prosecutor to begin disclosing today the information on the basis of which the warrant of arrest was issued, and to complete this disclosure no later than within the next 7 days. The Chamber will also issue a decision on the participation of the victims who, according to the statute of the court and to the extent permitted by the Chamber, are authorised to present their views and concerns at this stage of the proceedings. We have come to the end of Mr. Duterte's first appearance hearing. I would like to thank all the participants in this hearing, the interpreters and the stenographers. This concludes today's hearing. Okay, so this concludes today's hearing. Tindog, okay na. So, wa kayo angayin ka kunan ha.
approve ang motion mga higala, pero dili ra ang ngayon kabalakan kay kadto i-explain niya nga total ang doktor maingon man nga okay ra online lang. Ikaduha, ingon siya nga today's hearing does not need much preparation. Sa to pa karon nga hearing, di man kinahanglan og dako nga preparasyon, no? Kay paano man to, no? Pag introduce naman na ano to gihimo, so initial hearing ra. So atong huwaton ang sunod hearing. Ang problema lang dugay pa. Mo na problema ang dako diha ron mga sukid tigpaminaw. Di atong balikan si Sara Duterte mahigala sa katutuang interview kato lang sa side lang ni Digong. Sa side lang ni Digong niya dayon kuan tungod sa tong oras. Okay, proceed ko Nims. Katong kang Sara nga pagpangamusta sa iyang amahan. Kani. Start by saying kung ano yung Yun lang. But very recently sa meal nila meron ng rice. So that was a good development. And then we discussed about his legal team. And we discussed about the family. And we discussed about the country. Gaano po katagal? Okay. Questions now. Gaano po katagal yung visit niyo kay President Duterte? The visit lasted for an hour. So it was from 4 p.m. to 5 p.m. VP, what was his reaction or anything kinwento niya tungkol doon sa nangyaring initial appearance kanina? Hindi namin na-discuss. Hindi namin na-discuss yung initial appearance niya kanina. Sorry. We did not discuss his initial appearance, and we only discussed the lawyers and the legal team and what we are going to do in the next 4 days. Yes. VP, were you surprised that the former president appeared via live stream? Were you expecting him to see him there at the chamber? I had no expectations. I did not know. I did not know he was appearing before a live stream. But I think it was the decision of the doctor. So inside the facility, all the decisions are made by the doctor. VP, what's the plan now? The next hearing is September 23 ba? How will the family prepare for this? May rotation ba? Okay. So, I have not discussed the arrangements with next of kin and relatives here. I will discuss it with them tonight. And I will relate to them also what the President said and what the President wanted them to know. And so yes, we haven't made arrangements yet. But I will not leave until a relative comes to make sure that there is a next of kin living here. Yes. BP, tungkol po sa usapan nyo ni dating Pangulo, may hiniling po ba siya sa inyo? Ulitin mo. Sa usapan nyo ni PRRD, may hiniling po ba siya sa inyo? English. Yeah. Okay. Yes. When we talked, he, as a request, he asked me to go home. So, he repeatedly said, do not leave the country. Do not leave the Philippines. And so I told him na I know, I understand that. And I do not want to be here as well. Unfortunately, I am the only one who has a Schengen visa. And I am the only one who is a lawyer. So I told him that when we are able to meet with the legal team, that I will immediately return home. Yes, do my work. May defense team na po ba si PRRD, ma'am? Defense team, yes. We already have a lead counsel. And there will be meetings with... we had a meeting with him yesterday. And then we will have a meeting in person when he arrives this weekend. And how many? Is it Nicholas Kaufman? Okay. Yes, the president already... appointed yes, the president already appointed Nicholas Kaufman as his lawyer.
Ma'am, let me just go back to what he said to you, telling you not to leave the Philippines. Yes. What was the specific concern about it? And if you can also address yung, kasi according to Malacanang, they gave you a travel authority until April 30 in several countries. Yes. Ano po kaya yun, ma'am? Ano yung reason for the travel? My travel? Yeah. The moment that I felt that it was an extraordinary rendition, the moment that it was I felt that it was a kidnapping because they were holding him in 250, which is the air base of the Presidential Airlift Wing. I felt that he will not be able to leave that place, but he will be taken to wherever. At the time, we didn't know. So we were preparing for a list of countries where he may be taken. So, and at the time, I did not know how I will be able to enter that country. So we had to apply for travel authority for countries because I did not know how I will be able to travel. Okay. So, hindi siya necessarily pupuntahan, VP, or kumbaga i-complete yung travel up to April 30? With regard to the date, no. Because at the time, I did not know also how long was I gonna be. How long was I gonna be, wherever he is. So we applied for until April 30. But it doesn't mean that I will be here until April 30. So I will be here until the legal team is doing their work already, and another relative is here to assist him. Did he explain his concerns why you shouldn't, leave the Philippines? He said that, yes, I should immediately go back, just leave him here. But I said, no, I cannot do that because no one will decide for him outside. So very limited people have access to him right now. So I told him that I just have to form that legal team. Then I can work remotely in the Philippines talking to the legal team. And then, yes, so I just need next of kin to come here. And everyone's applying for visa right now. Pero wala po siyang fears that it will be taken advantage of, your absence? Well, he did not express fears about taking advantage. Some people or whoever taking advantage of my absence, but he repeatedly said that you must not leave the Philippines. You must go back to your country. You're not supposed to be here. And then I insisted that, yes, I know what I have to do, and that I just need to set up something here in The Hague, and then I will immediately go back to the Philippines. VP, any comment po, VP? What was the disposition po and demeanor of the President when you saw him? And were you able to see po yung intentions? Okay, so muna mahigala ang pagpahigayo na o ga-interview ni Sarah sa gawas nga bahin after sa hearing. Kitagaan na siya day o nagkita sa digong 1 hour lang. No, 4 to 5 na ka-limited kayo nya, limited ang access mahigala ngadto mga kaigalaan ni Sara Duterte. So muna mga Pinoy handaghan mga Pilipino mga higala nga dito og ang uban din ang absence ng trabaho aron mga higala pagpadayag sa ng suporta ngadto sa unang appearance ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o pag-adto ni VP Sara dito sa the Netherlands mga sukid di paminaw. Okay, nagtapok sila gyud nya kanang voluntary nga pagkatapok o nagkahiusa ang mga Pilipino dito sa maong lugar mga sukid di paminaw. Atong paminawon og dugang o katapusan. I don't think so drop muna tayo. May ano tayo doon, yung sige. So may nakahilak dito sa Nepal sa papa. Okay, sa katsa gamay. Kani puntuha dong, no?
kanang mga tao nga naninggit ba Duterte kuan jud gikan sa ilang kasing-kasing na pagkasinggita. O kuan jud lahi ba to sa Negros bitaw nga oy mingaw man. Kani klaro gyud ni nga mga Pilipino wa ni mahigala pang suhuli kani kano. Lahi ni dire be. Asa man? Because kay balog yun ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, isagit ra nato. Okay ra ba? BBM! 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 Dungan ta, BBM! Matay mingaw man o sa ko! Matay mingaw man. Lahit yun sa sagit dito sa kwan. Okay, Katong. Balikan tong Netherlands. Ginawa ni, mga Pilipino dito sa Netherlands, mahigala. Ang mga Pilipino din sa ato, o mismo sa tibok kalibutan, o dito mismo sa area, mahigala. Appeal po mga kagalaan nga ni Singgit Ani. O nagkita sa iyo. So, muna tayo. Nakahilak po sa Nepal.